Karon nga naka-GCQ na ang probinsya sa Sugbo, balik na usab ang biyahe sa mga pampasaherong buses paingon sa kalungsuran. Sa temporaryong terminal, di pa himutang ang mga buses kay di pa man mahimong makasud sa Mandawi City ug Cebu City. Ani ang report ni Nico Sereno. Midagsa ang mga pasahero sa bakanting luna sa Barangay Poblasyon Oriental sa lungsod sa Konsolasyon. Kini ang gitudlo sa Kapitolyo nga temporaryo nga terminal alang sa mga biyahe paingon sa norte. Kaganiha, usa ka minibus ang naabta namo nga miparada ug naghuwat og mga pasahero. Biyahe niini Konsolasyon Patuboran. Sa pagsugod na sa biyahe sa mga pampubliko nga mga sakyanan sama sa mga bus o minibus, gisiguro sa mga otoridad nga mapatuman gihapon ang mga lagda sama sa pagdili gyud sa pagpasakay sa mga wala magsulob og mask, ingon man ang pag-implementar gyud sa social distancing. Gikan sa kaniadto 50 ka mga pasahero, 25 na lang ang kargahon karon sa minibus. Bawal mang tapad gyud, keep distance gyud. Okay, dak po mami. Plite sir, plite. Mara gyapon? Mara magyapon sir, wa man nimo usab. Dito sab kaganiha nga inspeksyon sa lugar ang taga Kapitolyo. Matud pa, dili pa gyud tanang buses ang nakakuha og permit gikan sa Capitol ug sa LTFRB. We have to prepare the area. Kay hopefully a day or next day, mudaghan-daghan na ni. Ato lang mahapsay lang siya. So ato lang pong i-impose ang atong rules and protocol. Ang mga pasahero nalipay nga makabiyahe na sila paingon sa kalungsuran. Muduha ka buwan sab sila nga natanggong gumikan sa ECQ. Apan may uban nga wa pa hinuon kasakay dayon kay wala pa may bus paingon sa Hagnaya, ingon man sa Bantayan mismo. Trap yun. Tanggong yun taon, luwi kayo. Ya, ingon man nga na may kon sa Facebook nga na ko ni biyahe na masin mi diri nga makasakay. O ganiya pa mi sayo diri nya, o pa may iabot nga bus, amin iabot pero lain og ruta. Karon na masin lang mo hangtod hapon. Excited bisag mas duduha lang may biyahe dito nga kuan para sa mga lungsod. Kay basig kasakyan na mo. Lakaw gyapon mi ngadto. Biyahe lang gyapon basta. Biyahe lang gyapon. Bis mo kaulik. Ngotdan mi nga ri og pangonsumo. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.